daig, walay tihik-tihik, walay pugong-pugong, buhaton ta sa pagsimba. Tanang iyang katawhan, tanang kanasuran, daygo nang iyang ngalan. Tanang adunay gininhawa, muday kong mo simba. Buhaton tang tanana lang kaniya, kay gibuhat niyang tanana lang sa ato. 1, 2, 3, go! Masayaw-sayaw ta, sayaw nga'y tihik-tihik, musayaw sa kalipay, magsadya ta kanunay, mudaig ta nga tinuray. Mulukso-lukso ta, lukso nga pinakakusog, sige ilukso, tanan mo lukso, daigong ta ang Ginoo. Mupagpagpagpag ta, pagpag na maglanog-lanog, kini ang pagsimba nga gipangita sa buhing Diyos. Daygo nato siya sa baday, na walay tihik-tihik, walay pugong-pugong, buhaton ta sa pagsimba. Tanang iyang katawhan, tanang kanasuran, daygo nang iyang ngalan. Tanang adunay gininhawa, muday kog mo simba. Buhaton tang tanana lang kaniya. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pagig-uban, welcome na usab sa itong programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga naghatag kanato kadaugan o kalampusan sa ato ang pagkinabuhi nining adlaw, kita gayud kanunay giubanan o giproteksyonan. Padayon ang Dios nga maoy nagtagbo sa tanan natong gikinahanglan, hihatang gihataga kusog o kadasig og maayong panglawas, kalipay kalinaw kanunay natong nasinatian. Tungod sa pagkamaayo sa Dios nga nagiuban kanato, nagmalamposon kita sa paggamit sa tanan diha sa pagpasidungog pagpataas sa iyang ngalan. Mga igsuon, ako kamong gidasig o gihangyo sa pasalamat sa atong buhi nga Dios, sa atong pagsugod sa atong programa, ato ning ablihan og sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa atong buhi nga Dios nga mao'y gihulat sa Ginoo. Gikan sa mga tao nga mingtuo kaniya ang pagpasalamat gayon. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga magkagagahom, Dios nga mao'y nagatiman kanamong tanan, Dios nga mao'y nangulo, namuhat sa matag usa, nga miduol misalig og nagtugyan sa kinabuhi diha kanimo. Amahan Dios nga makagagahom, niya kami aron sa pagpasalamat sa kadaugan, sa panalangin, sa kusog, labaw sa tanan Ginoo sa maayong panglawas nga imong gihatag kanamo ug kalipay kalinaw diin among nasinatian sa matag Pinoy-anan, sa matag kinabuhi. Thank you so much Lord nga bisan pa sa among panag-uban karon, imo na usab kaming i-bless sa imong mga pulong. Imo na usab kaming lig-unon, dasigon ug labaw sa tanan Amahan, imo na usab kaming tagaag kaisog sa pagpadayon sa pagkinabuhi alang lamang kanimo. Kami o Dios wala gyud mahimo kun wala ka. Nanginahanglan kami sa imong tabang. Nanginahanglan kami kanunay sa imong mga mensahe, mga pulong nga gikinahanglan namong masabtan sa among pag-uban sa imuhang mga mensahe. I-bless Ginoo matag usa nga bisan sa among pagpaminaw,
Dunay mga kasing-kasing nga mamaayo. Dunay kinabuhi nga mausab. Dunay kinabuhi nga mapuno sa panalangin. Nga gikan gayud sa imong mga mensahe. Busamahan, dawata o Dios among mga pagpasalamat. Dawata o Dios ang among mga pagdahig, among halad, alang lamang kanimo. Kay nga among kinabuhi para lamang kanimo, Amahan. Dalaygon ka nga Dios nga may nag-uban ka namo ug nagpanalangin ka namo tanan. Dungog mga pagdahig, pagpasalamat, himaya alang lamang kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Og amen. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin ka natong tanan. Mayong gabi, mayong pagiguban, happy watching, bless sa kagabion. Ako nagtuo nga naamo kanunay sa kadaugan sa mga amo sang nasinatian ang kadaog ag panalangin sa Dios nga atong gilagaran. Padayon ang Dios nga nagtagbo sa tanan natong gikinahanglan, gikan sa atong pagbangon hangtod niining taknaa, padayon ta niyang gipanalanginan. Dalaygon ang Dios sa atong kinabuhi, sa imong kinabuhi, sa kinabuhi sa atong pamilya, sa matag Pinoy-anan, dalaygon ang atong buhi nga Dios. Maayong gabi, maayong nga pagpaminaw, dalaygon ang Dios nga magpanalangin bisan pa sa atong magigsunan nga nagsunod sa atong nga programa pinaagi sa atong FM station 101.3 nga nano ka diri sa sitio Kaluktugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabayo. Mayong gabi, mayong pagiguban sa tanan natong mga kaigsunan nga nakasuod na og ning hatod nag mga mensahe diri sa atong panaguban. Mayong gabi ni Vilinario Florentino Salido Ginny Flor. Maayong gabi Pastor, God bless. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Judan Matangkas Parinias. Mayong gabi Pastor, uban sa imong pamilya, makapaminaw na pod mi sa imong mensahe Pastor. Wow. Si Felix Dapar Lumod, matud pa maayong gabi Pastor ug sa tanang viewers, God bless you. Og si Rochelle, matud pa hi Pastor. Salamat sa Ginoo, gabi na pod nga padayon nagatiman kanatong tanan. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Arcelita Matundo. Mayong gabi sa tanang na alagad ni Cristo. Si Rocky Lopez, good evening Pastor. Og si Lydia Canio, mayong gabi ninyong tanan. Mayong pagiguban og bless sa inyong nga Pinoy-anan. Ilabi na usab ni Raquel Lopez, wala ka nag-live gabi Pastor. Amahoy bes dili gyud ko ka live kay klase nako na unya wala gyud ko ka klase pod kagabi kay dugay sa ming naabot. Si Miggy Baromida, maayong gabi Pastor ug sa tanang nagsunod ni ining programa. Si Praim Libantaw, hantol, maayong gabi Pastor. Ug dalaygon ang Dios nga maka-live na pod ka, makadungog na pod kami pulong sa Dios pinaagi kanimo. Pastor, God bless uban sa imong pamilya, watching from Manolo Fortich, Mambatangan, Bukidnon. Wow. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Miggy Baromida, watching from Karkar. Maayong gabi ni mo diha Brad. Og si Philly Impes, maayong gabi Pastor Gideon. Si Inday Dorlin in Cabo Tinsay, maayong gabi. Og si Marlene Garganera, request awit makalangit sa kayan paingon sa langit. Sige, gikan ni Inday Dorlin in Cabo Tinsay. Atong taganong pagdangad ang awit makalangit mga kaigsuonan nga sakayan paingon sa langit. Si Sirwin Bayawan, maayong gabi Pastor, dalaygon ang Ginoo karong gabi una. Naminaw ko samtang naa sa post. Salamat kaayo aning pulong sa Ginoo ug kanimo Pastor. Ampingan ug ubanan mo sa Ginoo bisan sa inyo nga trabaho. Sirwin Bayawan.
Si Mary Jen Imoroho, maayong gabi Pastor, watching from Maragusan, Davao de Oro. God bless. Si GPC Santiago, good evening Pastor, og sa tanang mga igsoon. Si Ruel Sanipa, maayong gabi diha Pastor. Si Esther Pasa, maayong gabi Pastor Gideon, naa ka YouTube channel Pastor. Naa ka YouTube. Ang pulong mo kinabuhi ko, i-search lang na sa YouTube ang pulong mo kinabuhi ko. Si Glory Dunair Fortuna, maayong gabi Pastor Gideon Dalaygon ang Dios. Salamat kay makapaminaw na pud ko sa buhing pulong. Si Wilda Crospiro, good evening Pastor, and to all listeners. Maria Lorgina, maayong gabi Pastor, salamat sa imong kinabuhi. Pasyato Pastor sa ako na mga anak, Manong Duvin, Boboy, Bijal, Hadin, og sa ilang papatis Titing. Maayong gabi ini Dong Albert ug Gao Albert Dinoyo. Good evening Pastor, og sa tanang naminaw, salamat sa Ginoo, maayong panlawas. Wow, no? Akong gidasig ang matagusa sa pag-share sa atong programa ngadto sa inyong mga kailagigala ug sa inyong pamilya. Maayong gabi ni Jeremy Mumuhanas. Maayong gabi Pastor, uban sa imong pamilya. God bless Pastor, pakigreet ko Kalibay family watching from Upper Mainit. Ang Diyos magpanalangin kaninyo diha. Si Morina Daitol, good evening Pastor, watching Thailand. Request Lunlong Kalipay. Daghan karon ang nagasigit sa kadalahanan, nag-imbita ngadto sa ilang sakayan. Apan kinahanglan nga atong sigurohon, basin sa impierno kita makaingon. Hanawan na sa makadaghan ang imo karon nagisakyan. Mayong gabi, mayong udto, mayong buntag og mayong adlaw sa tanan nga mo replay sa ato nga programa. Ay daghan kay mo replay matud pa sa mga nagchat. Pastor, kanang dili man ko makita sa imuhang live, di man ko makasunod ayn actual, pero kanunay kong namati kanimo. Salamat kaayo sa inyo nga pakiguban og sa mga silent listener diha sa Siargao og diha sa Compostela. Maayong gabi, may pakiguban og siyempre sa ato mga kigsunan sa naglaing mga lugar diri sa Pilipinas og sa gawas sa nasod. Sa tanan mo replay, I declare nga ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Mayong gabi ni Pastor Carmen Mahilong Bantigi, si Mait Madagat. Praise God. Maayong gabi Pastor, ang Baptist og born again dili di ay na sila pareho Pastor. Nakadungog manggod kog claim na stricto sila pagtuon og pagsunod sa Biblia ang born again. Di ay less ilang pagtuon pagsunod sa Biblia. Salamat Pastor sa pagtagad. God bless sa tanan. Nindot kay mong pangutana Sister Maiti Madagat, no? Mahitungod ni sa Baptist og sa born again. Actually, kana nga born again dili na siya karatula sa simbahan. Wala pa man siguro ko'y nakit-an nga ang born again gihimong karatula. Ang born again usag yun ka mensahe nga imong makaplagan sa Biblia. Nga ingon sa Ginoong Hesus, walay makasulod sa gingarian sa langit kung dili siya magpakatao pag-usab. Daghan man siguro nga mga ngalan o kaha mga karatula nga ningdawat nagkinabuhi sa mensahe nga gilitok sa atong Ginoong Hesukristo mahitungod sa pagpakatao pag-usab o born again. Kaning born again, usa ni siya ka mensahe nga kikinahanglan mahitabo sa kinabuhi sa tao. Mabaptis man ka, ma-assembly man ka, Pentecostal man ka, unsa may imuha, March of Faith,
kanang Foursquare, sa man mga alliance, patindaghan ng mga ngalan sa mga kaigsuonan nato. Daghang kay mga ngalan ang mga simbahan or mga karatula diha sa simbahan nga ato rapog yung mga kanang ato ra yung mga kaigsuonan. Kanang born again og kanang Baptist, kung ikinabuhi ra gyud ang mga pulong sa Dios, sundon og i-apply ra gyud ang mga mensahe sa Dios, mapabaptis man ka, masimli, bisag unsa ang imuhang karatula sa imong simbahan, born again ka. Sa baptis og uban ka mga sikta, doon na ray mga kalahian may tungod sa doktrina about salvation. Kay naa manggoy mga simbahan nga naghisgot og salvation nga ilahang gideklara nga maupoy ilang nasabtan sa Biblia nga once you are saved, you are always saved. Ikaw kanunay luwas. Sa dihang luwas na ka, dili na ka maimperno. Kana kung nagpabilin kas kaluwasan, maunay insakto gyud nga mensahe. Ang tao nga giluwas kang Kristo, diha nga mingtuo siya, tinuod gyud siya nga dili maimperno kon tinuod siya nga may pagtuo kang Kristo. Unya diha man na siya maapiki god sa pulong pagtuo, kay ang ubang mga tao pag mudawat na ka, mutuo na ka, bisag makasala ka, at least nagtuo ka, langit yapon ka. Wa may problema kung makasala ka. Ang problema diha kana namang magpakasala ka. Naaray mga diferensya siguro sa mga doktrina, pero sa mga eksplanasyon rapod nga nagkabangi. Inana ra gyud ang actually dili man gyud na maoy di man na gyud major nga diferensya, mga minor ra na siya mga diferensya. Kay ang mga laing nga mga sikta nga naghisgot ug nagdala sa pulong born again, nagkinabuhi man gyud sa pulong sa Dios. Ang mga baptisad nagkinabuhi po na sa pulong sa Dios, pulong po na sa Dios ang gidala. Lamang doon na ray mga diferensya ang mga diskasyon. Unya kay doon na may diferensya ang mga diskasyon mo, nang doon na po'y diferensya ang kanang eksplanasyon. Inana na siya. Pero sa kunang gikaingon, mga minor na siya nga mga diferensya, dili gyud na siya major. Ang dako gyud kaayo nga diferensya kanang mutuo ka nga nagkinabuhi ra kas bisyo, mutuo ka nga wala gyud ka musunod bisan gani usa sa mga pulong sa Ginoo. Aperte gyud ang dako ang diferensya. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Rizal. Good evening pastor og sa tanang mga listeners. Si Miggy Baromida, salamat sa Dios makadungog na pod mi sa pulong sa Dios. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan, nagabantay og nagatiman kanato. Salamat pastor sa pagplay sa akong request awit makalangit og naapay higayon play mingaw ang langit. Sige atong pasadyaon para dili na mingaw ang langit ato sa tagaan og pagtagad, no? Mingaw ang langit. Pagsunod sa tinino, luyo sa pagsulay, lunlun nga kalipay, paninguhaan lang kayo. Ang pagsunod sa tinino, luyo sa pagsulay, lunlun nga kalipay. Mayong gabi ni Vivian, mayong gabi ni mo diha Sister Vivian, ug maayo nga pakiguban ni Daryl Herulaga. Malipayong gabi Pastor Gideon, og malipayong gabi usab sa tanan. Watching from Margo sa Tubig Sambuanga del Sur. Request kog kanta makalangit Pastor Tao by Pastor John Gargantilia.
Salamat sa pagplay. Awit magkalangit, diri lang sa itong programa, Mingaw ang Langit. Mayong gabi may pagiguban ni Jude Ann Matangkas. Good evening, Pastor. Akong i-greet akong mama ug papa nga naa sa Kagan, Karo, salamat. Hoy, mayong gabi ninyo diha. Labi na gyud sa imong mama ug papa. Si Evelyn Tilivreco, mayong gabi, Pastor. Kumusta mong tanan? Ang Ginoo kanunay magpanalangin kanatong tanan. Ay salamat kaayo sa inyong pagpangusta. Okay ra gyud kaayo mi. Malipayon og madaogon permi. Mayong gabi, Pastor. Mayong gabi ka natong tanan, Pastor Gideon, og sa tanang na viewers, andam kanunay sa pagpaminaw sa programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Gikan ni Pastor Carmen Mahilom. Sister Teresa TC, mayong gabi, Pastor. Tinuod ka na kay naa sa Juan 3:3 hangtod sa 5. Jubilo Od, good evening, Pastor. Watching from New Oroquita, Tabena, Zamboanga del Sur. Si Lydia kanyo, gimingaw jud ko sa imong programa, Pastor, kay hinay kaayo og signal didto sa Mindanao. Nya hapit ko duha ka bulan didto og karon salamat nakapaminaw na pod ko watching Kalyawisan, Lapu-Lapu. Mao ba? Sige, salamat kaayo sa inyong pakiguban. Ang Dios magapanalangin kaninyo, Sister Lydia. Si Noel Cadilinia, mayong gabi, Pastor, watching here in Bindoy. Mayong gabi, mayong pagpaminaw hangtod sa si Flor de Lisa Ataum. Mayong gabi, Pastor, nakaapas jud ko sa imong live from Baguio District, Davao City. Kusog ulan sa amo, Pastor. Dire kaganina may aksyon og dalugdog, may pagkilat mo na nga na gi-off gyud nato ang atong FM station. Sininski Lee, maayong gabi, Pastor. Awit makalangit, play ko ni katapusang dihog. Salamat and God bless. Mayong pagiguban ni Bernardita Rejas og si Primatiba Dabuda. Good evening, Pastor Gideon, og sa tanang mga nagsunod sa God bless. God is good all the time. Watching from the Pulog City. Pwede request awit makalangit, Pastor, labihan. Sige. Norberta Yotratsi, good evening, Pastor Gideon, og sa tanang nagsunod sa maong programa, dalaygon ang Dios kanunay niyang pag-atiman kanato. Watching here in Bindoy. Si Imip Sunshine Somerville, mayong gabi nimo diha si Sister Imip Sunshine. Dalaygon ang Dios magpanalangin ug unsay ato ang gihimo ato sadning masinatian. Mao nay hisgutan gyud og giklaros bala ang kasulatan. Si Bendelin Sapigita sa Pinginia Aprita, maayong gabi, Pastor, watching here from Monte Vista, Davao de Oro. Si Marie Grace, maayong gabi nimo, Sister Marie Grace. Ang Dios magpanalangin, ang Dios magauban. Dalaygon ng Dios magpanalangin kanatong tanan. Awit makalangit atong Tagalog pagdagad tao diri lang sa tong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Sumasabay sa agos ng mundo, kahit tapakan pa ang kapwa-tao, mabuhay ang kanilang gusto. Ang buhay nga naman ng tao,
Si Jocelyn Caniedo, maayong gabi pastor og sa imong pamilya, apil sa akon mga kaigsuonan, masugid karugyod, maglantaw sa imong mga live pastor, padayon kag hatagan anointed og gahom sa Ginoo pastor. Salamat sa tinud anay gyud nga pag sa pulong sa Dios. Si Arlinda Almorado Alingasa, maayong gabi pastor, pwede ko request kanta naguluhan og balik ang tanan. Ibubunyag ng Diyos ang bawat lihim na bagay, maging ito'y mabuti, maging ito'y masama. Maayong gabi Tao ayon sa ni kanawa, Johnny Boy Mondihar. ganap, di na magluluwat, kaya't mag-isip ka. O tao, mag-isip ka. Ecclesiastes 12:14, sapagkat dadalhin marag humana no, Ang tao talagang na ang iniidolo, sarili lang ang inidolo. Muna nga kaugalingon ra poy gi huna-una, gusto kay kaugalingon ra man poy gi idolo di ay. na ng mundo. Pero sa mga anak sa Ginoo, wala nay lain kundi si Kristo na gipataas. Dili ang atong kaugalingon, dili ang atong simbahan, kundi si Jesucristo ug ang iya lamang ngalan. Tanging si Mayong gabi alang sa mga kaigsuonan nga padayon nga nangalagad sa Ginoo. Ayaw gid mo og kaluya, ayaw gid mo og hunong, samtang buhi pa. Kay samtang may gininhawa pa. Ang tanang buhat nato ginatan-aw ginakwenta. At kita suklian o gantihan, sumala sa binuhatan, maayo man og dili maayo. bagay, maging Si Bernadette Duban, na ako'y pangutana pastor, ang tao ba og dako og sala sa kalibutan samtang buhi pa, o niya siya og mamatay ang ihapang kaluluwa, posibilidad ba nga magpakitang hayop? Wala na, dili na mao, wala gyud nas Biblia. Ang tao nga mamatay na, wala na'y authority ang iyahang kalag, wala na'y panahon nga maghamok pa, wala na. Kung doon na may mga taong nangamatay, o niya musulti ang hayop sa iyang tingog, sa tingog sa taong namatay, dili na gyud ang iyang kalag, kundi espiritu na siyang dautan nga minghulam sa tingog sa namatay, o kaha minggamit sa hulagway para paghamok ug pagpatuog paglingla sa tao, para ang tao malayo sa pulong sa Ginoo. Kay daghan man kung mga pamaagi aron ang tao malingla. Pero mao ni, kung himbasa gyud tas Biblia, dili ka mailad ni malingla sa unsay mga lihok sa kalibutan. Labi na kung dunay bisan pa kung dunay mga katingalahan o kahibulungan, dili ka na madala kung seryoso gyud ta nga naay nakatunan sa mga mensahe nga nas Biblia. Si Emilio Kabugos, maayong gabi si matud pa pastor na ako'y damgo pastor, gisulod daw ang among balay sa bukid og mga tao nga kawatan, pero nahabol ko kay naibulong ko kay wala may clay na dala na wala sila'y nadala namo pastor, unsay pasabot ni ana. Dunay mga sayop nga mga doktrina nga posibilidad nga mukuha mo puli sa mga mensahe nga inyuhang gibarugan. Labi na gyud sa mga naamoy mga problema, kay naghisgot na sa balay, naghisgot na sa pagtuo. Kanang balay nga gihisgutan sa imong damgo, pagtuo na siya, o niya ang gipakita diha bukid. Dunay mga panahon nga sa inyuha nga pagtuo, makasinati mo og mga kalisod, mga problema. O niya diha sa inyong mga problema kalisod diha sa inyong pag-alagad sa Ginoo, na ay mga dili insakto nga mga mensahe nga angay ninyong bantayan.
nga buot mo kawat, buot mo ilog, buot mo pahisalaag kaninyo. Ang nakanindot sa mao nga mensahe sa damgo kay mingbarog mo kay ngano wala man sila'y nadala. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin. Katapos ang dihog diri sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Si Imalin na Chandis Prasad. Maayong gabi, Pastor Gideon og sa tanang naminaw. Si Mimbi Dalio, good evening, Pastor. Watching from Davao City, request song Lahutay. Pastor, salamat sa pagkanta. God bless, Pastor. Uksog di pagpabuhagay ang kalayo sa balang espiritu nga daw ulan Ginoo. Dugmo ka kining kasing-kasing ko. Oras sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko, alas 7:45 na sa kagabihon. Katapusang mga adlaw, igo na ako. Ginoo, ipakunsad ka na ko ang imong gahom. Doon na may mga pangutana o kaha mga pre-request, pwede ra gyud ninyong ipaabot diri sa ato ang programa sa atong panag-uban karon sa ato ang Facebook Live ang pulong mo kinabuhi ko. Doon na may mga pangutana mahitungod sa mga mensahe sa Biblia. O tagaan nato nagpagtaga diri sa atong panag-uban. Kalipay nako ang pakabana sa mga pangutana nga gikan gyud sa inyong kasing-kasing. Kay kanang gikan gyud sa inyong kasing-kasing, interesado mo nga makakatuon, interesado mo nga makahibalo sa unsa may mga pulong mensahe nga gikan sa Ginoo. Pagpabuhagay ang kalayo sa balang espiritu nga daw ulan Ginoo. Maayong gabi ni Gigi Mas. Maayong gabi ni mo Sister Gigi Mas. Dalaygon ng Dios panay ng panalangin kanatong tanan. Sa kalayo mo, o king katapusang mga adlaw, igo na ako. Si Risa Medrano, maayong gabi Pastor Gideon. Og sa tanan, salamat sa Dios. Pastor, nakapasar akong anak sa civil service. Dalaygon ang buhing Dios. Tiblas from South Cotabato. Diba? Ay nana gyud basta kay ang imuhang gipa pre-request kana bitawng imuhang gipasalamatan ng Dios. Ang imong mga pre-request gitubag sa Dios kay nagkahiusa ta diha sa mga paghangyo, pagampo ngadto sa Ginoo. Ug dili gyud na pakyason sa Ginoo kay para mapud na sa kaayuhan sa imong anak. Basta kay nga atong pre-request para sa kaayuhan nato, dili gyud na ihikaw sa Ginoo. Gawas lamang kung dili na makaayo nato, di gyud na ihatag sa Ginoo. Noon tudluan ta, giyahan ta para dili pud ta mabugatan, dili pud ta masubo, hinuon malipayon ta. Maayong gabi ini Hazel Balili Ganyolon. Maayong gabi ini mo diha Hazel. Maayong nga pakiguban Sister Susana Pableo. Salamat kaayo sa inyo nga pag-share sa ato nga programa ngadto sa inyong mga kailag higala. Sayon ra gyud kaayo ang pag-share kay inyo ra nang ipasa pinaagig Messenger o kaha sa Facebook. Dalaygon ang Dios magpanalangin sa inyong paghimo niini. Nay nangutana nako mga igsuon, ingon siya nga Pastor, pananglit na ako'y pagtuo kunya kana bitawng wala gyud ko na ako'y gisunod nga mga pulong sa Dios pero dili tanan. Unsa may ay imong ikasulti? Inani ni siya. Kung mingsunod ka sa Ginoo, sa pipila na lang ka
pipila lang ka mga or makaingon tang daghan ang imong gisunod nga mga mensahe unya ang uban wala nimo sunda, ang may tabo manggod ana mga kaigsunan, paninglan ka og dili gyud hingpit ang imong pagtuo. Kaya ang tinuod nga hingpit manggod nga pagtuo, wala manggod tay kana bitawng sayluhan nga mga sugo, wala tay sayluhan nga mga mensahe, labi nas mga pamaagi pagtulunan sa atong Ginoo nga gilagaran. Kay kung dili manggod ta mo sunod sa pipila ka mga sugo, nagpakita manggod ta ana og pagsupak, pagsupil, ug wala tay kahadlok, ug wala tay kana bitaw nga tinuod nga gugma niya. Maayong gabi, maayong nga pagpaminaw ni Nars Buyan og ni Ali Catalbas Rochelle. Maayong gabi, salamat sa Ginoo nga nakaapas pagyud ko. Watching Bayugan Tris Rosario Agusan del Sur. Shout out ko sa among pastor Toto Boston. Pwede request ko awit makalangit ning dapit. Salamat kaayo Sister Ali sa imuha nga pag-greet no sa inyuha nga pastor. Kugihan. Si Sasi Kundi, good evening pastor. Kindly pray ako duha ka apo si Brent og si Chelsea tuaron sa US nga giyahan sila sa Ginoo ilahang kinabuhi kay wa siya papa didto. Okay. Ang Dios mo'y magauban, magaproteksyon sa imuhang mga apo. Pangumustahan lang adto. O niya ayaw gyud kalimti ang pagpahinumdom nga dunay Ginoo nga naguban kanila. Awit magkalangit labihan. Diri lang sa to nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Si Sir Gingging Simpron, maayong gabi pastor og kay Pastor Russell, kumusta mo diha? Ang Ginoo magauban kan ninyo pastor. Pastora, gimingaw nako sa inyo diha. Pastora, dalaygon ang Dios nga naghatag kalig-on kadasig sa atong pag-alagad. God bless. Si Hazel Balili Ganyolon ay salamat kaayo sa inyong pag-share. Nini Bayarkal, Manila. Maayong gabi pastor, magpatabang unta kog ampo. Pastor sa cancer free ko sa una. Abot nga mga adlaw kay nabon cancer ko karon. Daghang salamat pastor. Ayuhon kas Ginoo, wala imposible sa Ginoo. Salig lang. Si Alina Alisna Kuamag, bless evening pastor og sa tanang mga kaigsuonan, salamat sa Ginoo wala pa ka kasugod og wali pastor, nakaapas pa ko. God bless you pastor and your family from Matina, Davao City. Request awit makalangit gipabaton gikani Aileen Rivas Kilisti Kanay. Sige ato ring tagaag pagtagad ang uban nga mga awit makalangit. Ako lang ipasunod ha ang mga nag-request diri sa atong programa.
Walay lain natong daygon simbahon kundi ang Dios nga makagagahom. Siya ra gyud ang atong alagaran. Siya ra gyud ang atong simbahon. Sa unsang paagi nga kita may kasiguruhan nga siya lamang ang gihalaran sa atong kinabuhi. Usa sa mga pamaagi aron masayran gyud nato ug makasiguro ta nga siya ra gyud ang atong gisimba, ang pagtuki ug pagpakabana ra gyud sa Biblia. Dalaygon ang Dios nga naghatag kanimo sa kadasig kaisog sa pakig sa pagpadayon, sa pagkat-on ug pagkinabuhi sa iyang mga pulong. Magkinaon sa kinabuhi. Oras sa itong programa, alas 7:54 na sa kagabion. Human aning labihan mga kaigsuonan, ako ra ning tagaan og pagtagad hinughuman ani maadto na tas mga mensahe sa Ginoo. Unya ako ra nga tagaan unyag pagtagad ang inyong mga request nga mga awit makalangit diri sa atong naguban. Bayawon og dayon ka. Bayawon ka. Nindot kayo ang mga mensahe sa awit mga kaigsuonan. Bayawon ka. Wa gitay laing bayawon kundi ang iyang ngalan. Ato ta mga kaigsuonan sa pag himay-himay o pagbasa o paghatag og panahon sa mga pulong sa Ginoo. Kung saning basahon ang uban pang mga niabot dinhi, si Jingjing Tordilio, Salvador City, Misamis Oriental. Mayong gabi ni Flor Carbajuno sa si Main Okay. Hi Pastor, si Milanie taga Camp Marina. Please help pray sa bibi ni Jisa naa sa hospital nga maoki na gyud iya intestine nga maka breastfeed. Mao ba? Sige ato nang dadon og pagampo. Sister Mila, kumusta mo diha Sister Mila? Ang Dios magauban kaninyo. Ang Dios mo'y magatagbo sa atong mga hangyo ug mga pag-ampo. Kumusta mo diha? Si Eileen Rivas Kilisti Kanay, shout out ko kay Pastora Jean Limbago nga nagtan-aw og naminaw sa imong live karon. Oy maayong gabi ninyo diha Pastora Jean Limbago. Kumusta mo diha? Ako nagtuo nga ang Dios padayon nagtagbo nagatiman kaninyo og padayon ang Dios nga nangulo sa mga buluhaton nga gihatag gipiyal sa Dios diha sa inyong pamilya. Salamat kaayo sa kakugi ug salamat sa Ginoo sa iyang pag-uban. Maayong gabi, maayong pakig-uban ni Jingjing Tordelio. Salamat kaayo kay wala pa nagsugod. Milagroso ka gikan ni Main Okay, may Okay. Si Gina Peña watching from Cavite. Maayong gabi Pastor. Sa mga nag-request ako raning tagaan nyag pagtagad suman sa mga pulong nga ato karong hisgutan. Ablihi inyong Biblia. Ako nagtuo nga na agi mo'y Biblia kay batasan gyud nato ang pag-abli gyud sa Biblia. Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan mahitungod ni sa gitawag kadaugan batok sa kalibutan. Importante gyud nga makadaog ta sa mga kalihukan sa kalibutan kay kung dili man gud ta magmadaugon sa kalihukan sa kalibutan ang mahitabo ana ang ato ngalan papason didto sa libro sa kinabuhi. Unya kung wala na dito ang ato ngalan sa libro sa kinabuhi, asa na mao niya ta paingon nga duha ra man gyud na kadapit ang gisugilon sa Biblia. Dapit nga wa nay katapusan. Kanang kahangturan na gyud nga dapit nga wala nay kasakit og dapit nga puno sa kasakit. Unya wa na nay katapusan, wala na nay kinutuban hangtod sa kahangturan na gyud na. Wala na nay period kumbaga. Ang langit ug ang impierno maunay gipakita sa Biblia nga hangtod sa kahangturan wa nay pagkausab. Mauna nga kung wala didto ang ato ngalan kay wala ta magmadaugon batok sa kalihukan sa kalibutan
dili gyud ta makasulod og langit. Pero kon nagmadaogon ta, ang ato ngalan nga nahisulat dito sa libro sa kinabuhi, walay bisan kinsa nga makapapas ni ana. Walay bisan kinsa nga makapapahawa sa imo ngalan, sa ako ngalan, sa tagsa-tagsa nato kangalan nga diin nahisulat sa libro sa kinabuhi, kun padayon kita nga madaogon batok sa kalihukan sa kalibutan. Pero dunay mga asyuran nga gipakita ang Dios niining sulat ni Apostol Juan. Ang mao ni usa sa ato arong hisgutan ang mga mensahe nga magdasig kanaymo kanako sa atong pakig-uban sa pulong sa Dios. Ablihan nato ang Biblia diha sa unang Juan kapitulo 5 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 5. Nag-ingon, anak sa Dios ang nagtuo nga si Jesus mao ang Kristo. Og ang nahigugma sa ginikanan, nahigugma usab sa iyang anak. Maila nato nga nahigugma kita sa mga anak sa Dios kung higugmao nato ang Dios. Og tumanon ang iyang mga sugo kay ang ilanan nga gihigugma nato ang Dios mao ang gituman, mao nga gituman nato ang iyang mga sugo. Og dili lisod tumanon ang iyang mga sugo kay ang tanang anak sa Dios makabuntog sa kalibutan o gidaog nato ang kalibutan pinaagi sa atong pagtuo. Mauray makabuntog sa kalibutan ang nagtuo nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Siguro mangutana ka, nganong makabuntog man sa kalibutan ang nagtuo nga si Jesus mao ang anak sa Dios? Unsa may mga lintunganay o kaha mga mensahe mahitungod ni ining mga gipamulong sa sulat ni Apostol Juan nga mauray makabuntog sa kalibutan ang nagtuo nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Inani man gud ni ang tao nga nagtuo nga si Jesus mao'y anak sa Dios, ang mahitabo manggod sa tao nga nagtuo nga si Jesus anak sa Dios, dawaton manggod niya ang tanang mga pagtulunan ni Hesukristo. Pero kon ang tao nga nagtuog Dios, dili gyud mo tuo nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Ang pulong anak nga gipakita dinhi kanang bugtong anak, piniling anak. Og diha sa bersikulo 1, doon na po'y gisgutang anak sa Dios ang nagtuo nga si Jesus mao ang Kristo. Ato po nang hisgutan nganong ginganlan siya Jesus unya na ay Kristo. Siguro ang uban mo ingon nga apelyido siguro na ni Jesus. Jesus Kristo. Naa siguro yung mga Kristohanon karon nga natingala nganong si Jesus gitawag bag Kristo. Or siguro mo ingon ang uban apelyido ba kahana? Kamo kuno unsa may inyohang ikasulti nganong ginganlan siya Jesus unya Kristo. Si Jesus mao ang Kristo. Unya kinahanglan nga maunay atong tuuhan kay kung nagtuo ta nga si Jesus mao ang Kristo, ang Dios mismo moila nga ikaw iyang mga anak, usakas mga anak nga gihigugma, anak nga padayon nga gihulat, padayon nga kanang gikamingawan sama sa usa ka sambingay nga gipakita ni Ginoong Hesus nga ang usa ka amahan adunay duha ka anak nga ang usa buutan, ang usa pod waldasero. O niya bisan kon kana bitawng nalayo ang iyang anak, grabe ang pagwaldas sa iyang mga kabtangan, pero gihulat gyapon niya. Inana pagbati ang amahan. Now, importante gyud mga kaigsunan kay dili man sad maayo nga kana bitawng magtuo ta unya wala di ta makatugkad sa atong gituohan. Unsaon nato pagkasiguro sa atong pagtuo nga wala man di ta masayod ni makasabot og labaw sa tanan ni wa makatugkad, wa ta makatugkad sa atong gituohan. So diha atong klarohon nga
anak sa Dios ang nagtuo nga si Jesus mao ang Kristo, og ang nahigugma sa ginikanan nahigugma usab sa iyang anak. Nya gipasabot dahil sa bersikulo 2 kining pulong nahigugma sa iyang ginikanan nahigugma sa iyang anak. Ang giingon diha, kung nahigugma ka sa Dios, nahigugma po ka sa atong Ginoong Hesukristo, nahigugma ka sa mga gihimong anak sa Dios. So atong tan-awon kuno ang inyong mga kuan dire, mga mensahe gikan ni William Badang. Maayong gabi, Pastor. Pa-shout out ko sa akong asawa diri sa Bala, Saysay, Marilog District nga si Laika Badang, New Carmen Tugbok. Pagkalisoda po no, Tugbok. Maayong gabi sa tanang anak sa Dios. Glory to God. Gikan ni Kiliste Pargan Rivas Ribulin. Taga Davao, di oro mi Pastor, pakigreet ko sa family Manda Ngiyaw. Og New Edgar Sumampong, maayong gabi si unsa man ni MLS Francisco, maayong gabi Pastor Watsing from Maap Church Marivelis Bataan. May di ako'y pangutana Pastor, angay ba nato ni sundon na verse nga giingon puuhon ang dautan sa karon nga panahon ni Kristo? Asa na siya nga verse? Kay sa panahon manggod nato karon, wala ta tuguti sa paghukom ni pagpatay, wala tay authority ana. Gawas lamang sa panahon sa mga Hudyo, sa panahon sa mga sa mga kanabitawng sa mga balaod ilalon sa mga Hudyo. Kay kabantay mo nga kung adunay tao nga bisag parihan nilang mga Hudyo unya nakalapas sa sala nga angay patyon, ilag yun ang batuon. Maunay nahitabo sad sa kinabuhi ni Esteban ug uban pang mga tao nga nangamatay pinaagi sa ilahang balaod nga angay patyon katong angay nilang patyon. Wala may mga mensahe dire naghisgot mahitungod sa atong gihisgutan nganong ginganlag Kristo si Jesus. Alang nimo nganong ginganlan masag Kristo? Siguro adunay mo ingon nga basig apelyido na Pastor no? Para nimo nganong ginganlan man siya Kristo? Kay sa ko nang gikaingon ang uban wala pod makabalo, wala pod masayod. O kasagaran na ba sa wala masayod, maunay kusog kay managna-tagna. Muna nga dili sad maayo nga ato ra pong tagnaon unya moingon ra bag gyud punta nga sure ang atong pagtuo. Diri sa atong programa wala ni say tagna-tagna. Ang atong gituuhan diri mga mensahe nga gikan gyud sa Biblia. Kay ang tanang mga mensahe sa Biblia gikan gyud sa Ginoo. Si Dupay GC St. Bernard Southern Leyte, mayong gabi di Dupay GC. Kristohanon Pastor ang nagtuo Jesus mahimong Kristohanon. Maong nay akong pagsabot Kristo dayong hanon. Naagay mga kaigsuonan nga kinahanglan gyud pod mahibalo nganong naay Kristo. So gikan ni Sister Elena Alisna, Kristo unya das hanon. Kristo unya hanon munang Kristohanon. Ang nagtuo si Jesus nahimong Kristohanon. Si Jesus mao day nang ginganlan si Jesus og Kristo para mahimo siyang Kristohanon. Alang po ni Sister Elena Alisna, mga Kristohanon apil gyud si Jesus kay ginganlag Kristo unya hanon para mahimong Kristo mahimong Kristohanon si Jesus munang ginganlan sa Kristo. Mao ba nay gipasabot ani nga sulat. So daghan pa gyud nga mga kaigsunan nga kinahanglan masayod aning pulong nga si Hesukristo. Nganong ginganlan man siya Kristo? Nga sa pagkatao pa ni Jesus, sa wa pagani mataw si Jesus, doon na may panagna, nakiksulti naman ang balang espiritu or ang anghel sa Ginoo diha sa usa ka damgo kang Maria o kang Joseph.
diha sa Mateo 1:21, wala may Kristo didto ang ipangalan. Kuan pa man, Hesus. Unya nganong pag-abot sa unahan, nahitabo naman nga siya ang ginganlan naman sa Hesukristo or gitawag sa Kristo Hesus. Sige, ato ni siya nga tagaag pagtagad. Sa akong pagsabot, pastor, usara na kay si Hesus o Kristo, naagi salig sa Dios ang tanan pinaagi kaniya, kay ang Dios nga Amahan espiritu man. So kung ngalang Kristo maura po na si Hesus, o ngalang Hesus maura po na Kristo, amurag 2 in 1 ba. Marinil Bayang Asparago, sige, maayong gabi from Siargao. Marinil ay Bayang, maayong gabi ni mo Marinil Bayang. Para sa ako, pastor, Hesus nganlan og Kristo, tungod kay gihatag na kaniya ang katungod sa Amahan ngadto sa anak na si Kristo. Sige. So ato gyud ang tagaag pagtagad, no? Perti gyud daghana pag gyud ay nga kinahanglan nga masayod nganong ginganlan sa Kristo. Nya mga Kristohanon bitaw, mga Kristohanon ra bagyod ta. Unya muklim bagyod ang anak sa Ginoo, mga sumusunod ni Kristo. Unya wala ba di ita masayod nganong ginganlan maputuod tinuoran nag Hesukristo? Nganong na Kristo man na si Hesus, apelyido ba na niya? Angga ba na niya? Unsa man di ang Kristo? Mo ni ato rong gitagaan og pagtagad. Maayong gabi ni Dupay GC. Pastor, pwede request song kay buti-buti mo. Shout out ko sa ahong nanay na sa Virginia, Dupay. Si Alfredo Idorian Ponce, good evening pastor, maayong gabi. So welcome gyud ang tanan mga kaigsuonan ha. Labi na gyud sa mga pastor, labi na gyud sa mga lagad sa Ginoo. Pwede ra gyud kaayo nga mo kanang muhatod mog mga mensahe diri sa atong programa pinaagi sa inyohang pag-message, no? Mahitungod sa ato ang gitawag nga Kristo, kay nganong kinahanglan man matuki nato ni kining pulong Hesukristo, kay dako kay ni siyag mensahe nga kinahanglan natong masayran. Anak sa Dios ang nagtuo nga si Hesus mao ang Kristo. Siya ang Kristo. Kumbaga mahuguro na iyahang apelyido. Sige. Kamo kuno diha mga kaigsuonan. Unsa may buot ipasabot aning pulong Kristo. Unsa man gyud ay ning kana bitawng kahulugan. Ihaban ng apelyido ug matud pa sa atong igsuon, ginganlan sa Kristo para si Hesus mahimong Kristohanon. Mura po Hesus, Kristo, Hesukristo, hanon. Sige, murag nindot kay ni siya nga hisgutan mga kaigsuonan sa ato ang panag-uban. Kamo diha nga naminaw o kaha nagkaon-kaon mo diha karon nanihapon, unya ang inyohang pagbati murag kakuminon na gid mo kaayo, ayaw ninyo pugni. Ayaw ninyo pugni. Kanang ayaw pod mo pag kuan kanang pag kana bitawng pag-una. Like example, ayaw mo pag-comment nga mo ingon mo nga ay basig sayop basi pug sakto ana ba. I-comment lang kung unsa may inyohang naas inyohang nasabdan nganong ginganlan man sa Hesukristo. Importante ra ba gyud kaayo nga masayod ta nganong ginganlan sa Hesukristo. Ang uban maingon nga Mesiyas, pastor. Sige, Mesiyas. No. Unya naapag yung mga naghatod dirig mensahe, no? Si Ranji, maayong gabi Pastor Gideon, na ako'y pangutana pastor unsa nga paagi nga mapasaylo ang sala sa tao nga pinaagi sa bautismo pastor. Salamat. Actually dili pinaagi sa bautismo kanang mapasaylo ang imong sala. For example, nakasala ka karon unya gidawat na nimo si Ginoong Hesukristo, unya
buot ba ipasabot nga magpabutismo na pod ka para mapasaylo ang imong sala? Ang bautismo mga kaigsuonan sugo gyud na siya. Dili lang sa ingon nga gisulat na didto sa Buhat kapitulo 2:38 nga mapasaylo ang imong sala, kundili ang bautismo usa ni siya ka sugo para mahimo kang tinun-an ni Jesus Christ. Bunyagi sila, himua silang akong mga tinun-an. Mao gyud na gipakita ni Ginoong Hesus. Ang bautismo mga igsuon, kumbaga daghang mga mensahe ang gipaabot diha. Dili na siya gisulat ang bautismo nga walay kahulugan. Daghan kaayong mga mensahe nga atong makit-an sa pulong bautismo. Dili pud na siya magamit nato sa giingon nga kana mo'y kasiguruhan nga mapasaylo ang atong mga sala. Kay matud pa dinhi mapasaylo ang sala sa tao pinaagi sa bautismo. Dili gyud na ang inani ni siya aron makasiguro ka nga ang imong mga sala gipasaylo una sa tanan mao ni. Siguro ha gyud pod nga nakapasaylo kas mga nakasala nimo. Nangay kag pasaylos Ginoo unya naay mga tao diha nga wa gyud nimo mapasaylo. Naay pagdumot. Unya ang Dios nga tong gilagaran makiangayon man. Bisag kapila pa ka magpabotismo unya naa kay gidumtan. Wala gyapoy epekto ang imong pagpangayog pasaylo. Kay mahitungod magud sa pagpasaylo daghan ka isang mga gipakita diha nga requirements. Una, diha pa lang sa prayer nga gitudlo ni Ginoong Hesus unsay giingon sa atong Ginoong Kristo pag ampo kamo sama niini. Mahitungod sa pagpasaylo ingon diha nga og pasaylo kami sama nga kami nagpasaylo sa nakasala kanamo. Kung nangayo tagpasaylo niya wala gyud ta kahatag daig kapasayloan sa mga taong nakasala nato. Atong inumduman kung unsay atong gibuhat para sa mga tao buhatan usab kita. Sa bautismo mga kaigsuonan, dili gyud na siya maoy basihanan nga maoy ibutang nato nga lamang dunay mga mensahe gyud diha sa Biblia like sa giwali ni Apostol Pedro nga niingon si Apostol Pedro diha sa Juan kapitulo 2 bersikulo 38, kinahanglan ang tagsa-tagsa kaninyo maghinulsol og magpabunyag aron pasayloon ang inyong mga sala. Ang gisgutan ni Apostol Pablo diha mga kaigsuonan daghan. O niabot pagyud sa unahan ni ana pagyud siya og madawat ninyo ang gisaad sa Dios nga mao ang balang espiritu. Kanang maong mensahe para nas mga taong wa gyud maka hinulsol. Pero kung naghinulsol ka, unya nagkasala na pod, ayaw himo ang kanang basihanan ang bautismo para makasiguro ka nga gipasaylo na pod ka. Si Rinel Dolingoy maayong gabi ingon din si Inday Dorlin Incabo Tinsay saman to dinihugan pastor gikan ni Elena Alisna. Si Inday Dorlin Incabo Tinsay matod pa tungod sa atong mga kasalanan nagpalangsang sa cross mauna nga nahimo si Hesukristo atong Ginoong Hesukristo. Kung wala siya malansang di gyud siya mahimong Kristo gyud. Mo man ay buot ipasabot sa atong isuon. Sige. Si Nance Kilim ang akong pagsabot ana pastor kay Kristo kay siya may magpasakit sa atong mga sala. Nindota day ato ang hisgutan no. Ato gining klarohon mga kaigsuonan kay dako kini siya papel sa ato ang pagtuo kining tulong Hesukristo. Kay ang giingon din anak sa Dios nga nagtuo nga si Hesus mao ang Kristo. Mao ang Kristo. Kay daghan biyang mo angkon nga siyang Kristo. Pero dili Hesus. Kinahanglan Hesus mao ang Kristo og nahigugma sa ginikanan nahigugma sa anak. Dako kay ni siyang papel mga kaigsuonan kay
mahimo tang anak sa Dios kung inana ang atong pagtuo niya unsaon nato pagkasiguro nga natay pagtuo kung wa ta kasabot mismo sa pulong Kristo. Si Renildo Linggoy, maayong gabi sige, mahatag ko nomog mga mensahe diha. Jesus the Messias, Messiah or anointed, gikan ni Hazel Balili Ganyulon. Sister Teresa, matod pa pastor, unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 21. Ato ni nga tagaag pagtagad, unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 21. Mga kumbaga kani nga atong hisgutan, mga basic ra gyud lamang mo'y pinaka-importante. Kanang basic kumbaga kanang nasayra na unta nato dapat nag-review na lang unta taani. Sa unang Pedro kapitulo 3:21 nag-ingon, nagulagway kini sa bunyag nga karon naglubas kaninyo, dili pinaagi sa paghugas sa buling sa inyong lawas kun dili pinaagi sa pangalyupo ngadto sa Dios gikan sa usa ka hinlo nga konsensya. Ang bunyag nagluwas kaninyo pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo. Sige. Episo kapitulo 1. Gyud. Ato ang tagaag pagtagad. Episo kapitulo 1 bersikulo 13. Ingon din og mausab kini ang midangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe maayong balita naghatag kaninyo kaluwasan. Mituo kamo kang Kristo, busag ipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad timaan nga kamo iya na. Anak sa Dios ang nagpakatao aron maluwas sa kalibutan. Si Kristo Jesus usa ka grasya para kanato nga mahatagan tag kaagawasan. Nganong ginganlan man siya nganong ginganlan man si Jesus og Kristo, nganong siya unsa man gyud ang Kristo, unsa may buot ipasabot, unsa may mga mensahe ng pulong Kristo. Ang uban moingon nga naay nangutanan nako pastor, mao siguro nay apelyido pastor no? Naapoy nangutana pod sa ako ang kaubang pastor sa una pero di pa ko pastor ato. Ingon pod siya nga sige, ato na siyang pagtagad. Kay pasig apelido siguro na. Kay daghan pong mga magwawali, daghan pong mga pastor, even mga pastor na mga kaigsuonan, wala pod masayod nganong ginganlan pod og Kristo. Si Jesus. Si Mary Grace Momo Limbaga, ginganlan siya Hesukristo. Tungod kay siya ang nag-inusara nga Ginoo og anak sa Ginoo. And then, giprapisi na siya matao aron ilangsang siya sa cross. Pastor, sa atong mga kasalanan. Ang Kristo pulong nga Grego nga gitumbas sa Hebrew nga pulong Mesiyas. Nagkahulugan kinig dinihugan. Si Jesus gitawag og Kristo kay siya man ang gipili sa Dios. Gipadala ingon nga mangluluwas sa Ginoo. Gikan Elina Alisna Kwamag. Mayong gabi ini Ma'am Biti Wong, atong igsuon nga nanoka diha sa Maria Luisa Subdivision, Banilad, Cebu. Salamat kayo Ma'am Biti sa imuhang pagtumbaya og paghatag og panahon. Si Nurse Boyan niingon diri nga pinadala pastor. Sige. Nindot kayo nga atong hisgutan mga kaigsuonan. Kay usa man gunis atong hisgutan karon tungod kay matud pa kung kana bitawng nagtuo ta nga si Jesus ang Kristo, isipon tang anak sa Ginoo. Jesus ang Kristo. So, si Jesus ang Kristo. Ang pulong Kristo mga kaigsuonan, mao na giingon sa uban natong mga kaigsuonan nga nagpaabot diri, no? Nga ang pulong Kristo gikan na sa pinulungang Grego nga Kristos, nga buot ipasabot mga kaigsuonan kana bitang pinahiran or kanang dinihugag lana. Amo nay gigamit nga katumbas sa termino nga Kristo, gitawag sa pinahiran o kanang gidihugag lana. Wala may lain nga gidihugan og lana, si Jesus lamang. Muna sa
kanang pulong Kristo sa termino na siya sa gigamit nga pulong nga Hebrehanon, kay duha man ni kapulong Grego og Hebrehanon nga pinulungan, mao nang giingon diri ni Sister Nars nga Mesiyas, nga parehas nas kahulugan sa gitawag pinili or gitawag pagyud og gisaad nga mangluluwas. Mao nay kahulugan sa pulong Mesiyas sa Hebreo nga pagkasulti, og sa pinulungan nga Grego gitawag sa Kristos. Muna nga klaro nga si Jesus Kristo, mao ang Kristo, kay siya ra gyud ang gidihugan, siya ra pod ang pinili. Gani gina prophecy na sa mga propeta sama ni propeta Isaias. Dugang mga pagpasabot sa pulong Kristo nga imong makit-an gyud sa Biblia, si Jesus mao ang gisaad nga mangluluwas, wala nay lain. Kini gipa imo ni siyang makit-an nga mga pagpadayag o mga prophecy diha sa daang tugon, nga imong makit-an nga ang Dios misaad nga magpadala siyag Mesiyas o kaha mangluluwas alang sa katawhan. Og diha sa bagong tugon mga kaigsuonan, si Jesus giila nga maugyod kini ang Kristo, kay mauni ang katumanan sa saad sa Dios. Ang Kristo gitawag pagyunag lain nga pagkasulti, Kristo isip hari, Kristo isip usa ka propeta nga gipahiran, gidihugan og lana. Usa kini kasimbolo mga kaigsuonan sa pag-ila nga siya ang pinadala, siya ang Mesiyas, wa nay lain. Mao na nga si Jesus, Hesukristo. Dili na siya apelyido kanang mao nga pulong Kristo. Nganong wala may apelyido kaniadto? Lahi manggod mga kaigsuonan sa ato karong panahon. Dili siya apelyido kay sa unang panahon mga kaigsuonan, sa kultura manggod sa mga Hudyo, sa gitawag sa unang siglo, sa gitawag pagyuna sa panahon ni Jesus, sa time ni Jesus Christ ba, ang mga tao god sa karaan or sa panahon ni Jesus Christ, mailhan sila dili pinaagi sa ilahang apelyido, kay wala pay apelyido gyud ang panahon sa ilahang kapanahonan. Wala pa sila magamit og mga apelyido. Karon na lang mga kaigsuonan after sa kana bitawng pag-abot na sa panahon nga nibayaw na pod si Jesus Christ, ni kabat pagpila ka mga katuigan. Pero mao lagi na sa mga Hudyo mga kaigsuonan, kultura gyud sa mga Hudyo sa panahon sa atong Ginoong Hesus nga wala nila gamita ang apelyido sa pag-ila sa tao. Gani imo nang makit-an gyud sa Biblia mga kaigsuonan kung giunsa nila pagpaila o giunsa nila pag-ila or pagpaila ang tao. Kabantay mo sa Biblia mga kaigsuonan, even sa karaang panahon, from Genesis to Malakyas to time ni Jesus Christ sa bagong tugon, kung doon na sila ipaila, ang ilang gamiton pangalan or kaha ang amahan. Muna nga kung imuhang tan-aon sa Mateo Kapitulo 1, puro ragyo na laray. Basa tan-awa ragyo na diha kanang Mateo Kapitulo 1. Kanang Mateo Kapitulo 1, puro ragyo na amahan, sunod na pod anak, dayong sunod anak, amahan na sad anak. Kay ang pagpaila manggod sa pangalan, dili wala nila batasana or wala nila gamita ang pagpaila sa ngalan nga dunay apelyido. Dili preha karon nga kinsa man na nga Gideon katong naas Biblia, dili kandilaryo na nga Gideon. Gigamit na naatay mga apelyido. Sa una,
mga kaigsunan pangalan ug amahan sama sa pagpaila ni Hesus. Hesus anak ni Jose. Maunay kuan. Unya naampoy uban nga pagpaila katugong Jose nga taga lugar dayon. Katubang Hesus nga taga Nazaret. Munang gitawag po siya Jesus of Nazareth. Kay kung imong tan-awon mga kigsunan, ang mga Hudyo wala lagi mo gamit og pledo. Ang pagpaila nila sa ilahang ngalan kanang amahan. Ngalan nila dayong sunod ngalan sa ilang amahan. Nya sunod kung dili pa gyud maka ila pa gyud ang ilahang gi paila-ila or gi kaistorya, ilan na gyupon gamiton ang lugar. Muna nga pero nganong gitawag siya usahay og kanang Hesukristo. Ang tinuod mga kaigsuonan, kanang Kristo dili na siya apelyido, kundi kung imo na siyang tan-awon gyud sa Biblia, ang Kristo gitawag na siya titulo. Sama na sa atong gihisgutan ganina nga si Jesus ang iyang ngalan Kristo o Kristo. Nagpasabot nga siya ang pinahiran, dinihugan o kanang gitawag gisaad sa Dios nga mangluluwas. Sa panahon magud ni Kristo mga kaigsuonan, wala gyud siya literal nga gigamit nga apelyido. Gitawag lang siya mga kaigsuonan sumala sa iyahang amahan, anak ni Jose, o sa iyang lugar, taga Nazaret, o kaha sa iyahang titulo, Kristo. So muna tulo ka mensahe sa atong Ginoong Hesukristo. Una, tawgon siya anak ni Jose. Ikaduha, tawgon siya taga Nazaret. Hesus nga anak ni Jose. Hesus nga taga Nazaret. O Hesus nga nagdalas pagkatitulo or gitawag og kanang Hesukristo. Muna nga ato gyung tan-awon gyud nga ang Kristo mga kaigsuonan atong nasayran karon nga usa siya ka pulo nga nagpaila mga kaigsuonan nagpasabot nga dinihugan. Sinaad gyud siya. Muna nga ingon dinhi sa Juan mga igsuon nga unang Juan kapitulo 5, anak sa Dios nga nagtuo nga si Jesus mao ang Kristo. Siya ang pinadala. Mao ang pinadala. Mao ang gidihugan. Mao ang gisaad. Mao na nga kung naatay Jesus, igsuon kos Ginoo, naatay manluluwas. Kay walay laing manluluwas, walay laing dinihugan, walay laing gipadala, si Jesus lamang. Mao na nga si Jesus maoy pinadala. Buti pasabot, si Jesus maoy dinihugan, si Jesus maoy Kristo. Mao na nga maon gyunay gi klaro nga pagpasabot, dili pod gyud na apelyido. Alang sa mga nangutana, Pastor, apelyido kaha ng Kristo no? Walay apelyido nga gigamit sa panahon sa unang siglo, sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Ang Kristo pinadala, ang Kristo dinihugan, ang Kristo mga kaigsuonan sinaad o gisaad sa Dios. Ako sang taga-agpagtagad ang inyong mga mensahe no. Sige. Naay si Noel Praxanico no, Juan 14:6. Walay laing ngalan nga gipadala asamahan aron makabaton kita kinabuhi walay katapusan. Okay, ako sa nga taga-anog pagtagad si Nazaria Pagaran. Mayong gabi Pastor, malipay jud ko nga makapaminaw sa imong programa. Pulong mo kinabuhi ko watching from Abakahan, Sierra Voliones. Uy, salamat kaayo. Si Girly Salvia, pariha diri Pastor kay anggi aplido sa akong alaga kay ngalan sa ilang amahan. Dili aplido sa ilang amahan.
Oh, mao gyud. Mao nay ibin sa ubang nasod day no. Dili apelyido sa amahan ang giapelyido sa anak, ang ngalan sa amahan. Matud pa diri ni Sister Girlie Salvia kay naman na siya sa Middle East. Si Alina alis na kuamag kay kaniadto pastor wala pay kapareho og pangalan. Karon sa atong panahon pastor kay daghan man og pangalan maunang naapelyido. Adili sad mao. Actually daghan mang mga kanang kaparihag ngalan. Prihaan ng Pedro, Simon Pedro. Daghang mga ngalan sa una nga kapariha. Lamang dili pareho gyud og ngalan pod sa amahan or dili pareho ngalan silang lugar. Mo na nga kung magpaila sila silang kaugalingon kanang dili gyud nila kalimtan ang ngalan silang amahan unya taga-asa sila nga lugar. Mao na ilahang mga pamaagi sa pagpaila sa ilang ngalan. Og sa ato karon nga nahibaw-an mga kaigsunan nga kinahanglan mo tuod gyud ta nga si Jesus mao ang Kristo. Buti pasabot wala nay laing mangluluwas. Buti pasabot mga kaigsunan wala na laing gisaad. Dapat dili na ta maghulat paglaing manluluwas. Si Jesus maunay gipadala nga mangluluwas. Wala nay makaluwas nato gawas sa atong Ginoong Kristo. Munang ang Biblia mga kaigsunan padayon siyang nag-auhag, padayon siyang nagdasig nga kinahanglan magpabilin gyud ta diha kang Kristo Jesus. Kay kung magpabilin ta diha kang Kristo Jesus, ang buti pasabot ana dunay mangluluwas nato, dunay manlalaban, dunay hari ang ato ang kinabuhi mao ang atong Ginoong Kristo. Unya kung imo gyud pong tan-awon mga kaigsunan ang pulong kana bitaw nga gidala sa gitawag Kristo, dili lang na siya pinadala, dili lang na siya pod dinihugan or kanang pinili, kundi ang pulong Kristo ila po na nga giisip nga hari or gitawag po na siya og pare. Munang kung imong lantawon si Jesus mao ang pangulong pare. Gitawag po na sa uban nga mga mensahe og propeta. Kay ang pulong manggod nga dinihugag lana usa na siya ka dihog sa pagpili. Ingon nga pinadala, pinasahi nga pagpili. Si Jesus Kristo buti tuman diha mga kaigsunan nga nagdala ni siya sa tulo ka papel, tulo ka ngalan sa kumbaga titulo. Naasay una siya ang gitawag propeta, siya pod gitawag og pare, gitawag pod siya hari. Muna nga ang pulong Hesukristo daghang kaisag dala. Daghang kaisag dala mga kaigsunan. Propeta, pare, pangulong pare, o gitawag po siya hari. Mao gyud nay gipakita diha sa Biblia mga kaigsunan. So alang sa Kristohanong pagtuo, dapat gyud ang atong pagtuo kana bitawng nakaangkla siya sa pangalang Hesukristo. Nga nagpahayag ni nga naatay mangluluwas og wala nay lain nga mangluluwas gawas sa iya ngalan. Nya daghang kayo mga bersikulo nga gisulat diha sa Biblia nga wa nagyulaing makaluwas nato, dili ang simbahan. Bantay ha, dili ang simbahan. Ang simbahan instrumento siya, ang ikatabang sa simbahan natong mga magtotoo mao ang trabaho sa simbahan kabalo mo unsa paghatod gyud sa mga mensahe sa Dios para paglig-on sa mga magtotoo. Nganong kinahanglan dunay simbahan ang tao? Nganong kinahanglan duna kay tigumanan? Kay diha sa tigumanan o diha sa simbahan, diha ka
kanang patubuon sa pulong sa Dios, diha ka pauswagon sa kahibalo mahitungod sa plano sa Dios, diha sad katudluan sa tanan nga mga pamaagi sa mga pagtulunan diha sa simbahan. Og ang itudlo gyud sa simbahan, mga pagtulunan gyud mahitungod sa mga mensahe sa Dios nga gikan sa Biblia. Ang problema karon mga kaigsunan mauni, ang trabaho sa simbahan wala na iandam ang mga tao sa pag-atubang sa katapusang hukmanan. Kay daghang mga simbahan karon murag nimpuli na sila sa titulo or papel nga diin naa kang Kristo Hesus. Munang naay mga simbahan karon nga mo-claim nga sila ray maluwas. Sila ray makaluwas. Unya ipasumangil na lang nila nga nganong sila ray maluwas or kinirang simbahan na ang makaluwas kay mauni gitukod ni Kristo Hesus. Wala man mo tukod si Kristo Hesus og mangluluwas, nganuman siya na may mangluluwas. Wala na siya'y gitukod nga mangluluwas kay siya'y gipadala, siya'y dinihugan. Dili ang simbahan mo'y gidihugan aron mahimong manluluwas sa mga tao. Ang usa sa mga problema manggod sa tao mauni, ilang gitumu-tumuan ang ilahang tigumanan. Murabag kinig na uber sa kanang makaingon tag komersal. Murag na overdose sa pagpainganyo sa mga tao para daghan nga mga tao nga musimba sa ilang simbahan. Murag na over ra sa kana bitawng matag produkto na amang gunay komersyal, panindotay, palamiay, pagganahay, para mainganyo gyud mga tao. Like example, na isabon. Niya paputi, gawa sa paputi, makapawagtang gyud sa mga bakterya, o niya 99.9 na gyud. Imagine na, 99.9 bakterya patay. Nganong naapag-usa? Niya, ang problema pag yun, kay katong usa mo'y pinakaisog, ug mautoy mabilin, patay gyapon ang tao. May inana bitaw, naamagoy ubang mga simbahan nga gigamit ang ngalang Hesukristo pagkomersyal sa ilang simbahan. Wala gamita ang simbahan para makomersyal ang ngalan ni Ginoong Hesus. Kumbaga para mabayaw ang ngalan ni Hesus, para mapataas ang ngalan ni Hesus. Ang ubang simbahan mao ni problema, baliktad eh. Gigamit ang ngalan ni Hesus para mabayaw ang ilang simbahan. Anya ipasumangil nga kani ang gitukod ni Hesukristo. Mao gyud ni maluwas kay mao ni luwason sa Ginoo, mao ni makaluwas kay mao ni luwason sa Ginoo. Mao na nga kung wala tay nasayran nga mga mensahe mga kaigsunan, bantayanan kayo ang ato ang padulngan. Bantayanan kayo si Ranji matod pa ni Ali ka Talbas Rosel, tama gyud. Salamat kaayo. Ingon ana diri sa Saudi pastor ngalan sa ila amahan maoy apelyido sa ilang mga anak. Oh, di ba? Ni Glory Donaire Fortuna. So kay maumay diri sa atoa ang ngalan, ang ako ngalan og apelyido sa ako ang papa, di pod apelyido sa ako ang mama. No, lain-lain no. Salamat kaayo no sa ato ang mga kaigsunan nga nasa abroad. So lahi sad ang ilahang kultura sa mga Hudyo. Dili sila mo gamit apelyido, di pod sila mo gamit og kanang murag wala man gani sila middle name. Sa ubang mga nasod wala sila mo gamit og apelyido sa papa, ngalan sa ilang papa. Diri ni ay giingon nga si Ranji, naa pa ko'y pangutana pastor, kaduha nako nga pangutana pastor sa pag-ul sa dugo ni sa pag-ula sa dugo ni Kristo na pilba na ulaan sa dugo ni Kristo ang mga tribo sa mga hintil para mapasaylo ang ilang sala.
akong gusto nga tubag kanang mabasa sa Biblia. Pastor, salamat. Daghan kitang mabasa kanang giingon, gihugasan niya ang tibok kalibutan. Kanang hintil nagpuyo gyud na sa tibok kalibutan, wala lang specific diha nga apil ang hintil. Actually apil gyud ang hintil kay wala man po na mapunas kalibutan ng mga hintil. Gihugasan gud niya ang sala sa tibok kalibutan. Mao na nga apil gyud ang sala sa mga hintil. Unya ang problema mo ni, naay nagpakahudiyo pero ang naong hintil man, ang gigikanan hintil. So pagtuura sad niyang Hudyo, naay mga inana naka-encounter ko mga kaigsunan, do naay mga tao nga mupursige gyud nga Hudyo na gyud sila. Magpataas dayon og mga bungot. Unya daay na sila i-recite mga kaigsunan, simana taas na ilang bungot. Usaon man pagka Hudyo una sa tanan, dili sila Hudyo dugo. Dili pod sila Hudyo hitsura. Unya di pod sila Hudyo kinaiya. Labaw nang dili pod sila Hudyo kultura. Ang ila angkon-angkon na lang daghan man mga tao karong angkon-angkon. Munang bantayanan karon sa atong panahon nga naagyud tay kaalam mahitungod sa pulong sa Dios gikan sa Biblia ket perti na karon daghanang inang kunanay. Ang kunanay naman ron mga kaigsunan. Diri man good pastor di kay halos pareha og ngalan, mao ngalan sa amahan ang gi-apelyido. Dili pareho og halos, di kay halos pareha og ngalan. Mao ngalan sa amahan ang gi-apelyido. Pero ang uban no, ang ubang mga nasod puro pareho og mga apelyido. Ya pare-pareho pod og mga ngalan. So ang pinaka-importante nga ato karong hisgutan mga kaigsunan mao ni, mituot nga si Jesus mao ang pinadala, mituot nga si Jesus mao ang kanang pinili dinihugan. Oras sa siguro ako manamilit mga kaigsunan kay medyo ni kusog ang ulan dire o niya may kusog yun siya, ma-off na ko ang FM o niya sunod na to nga hisgutan kining gipamatuod mahitungod kang Hesukristo. O niya gikani sa bersikulo 6 hangtod sa bersikulo 12. Mag-ampot ta kay medyo ning kusog ang hangin, mingkudsod pod ang ulan diris dapit diin nahimutang ang ato ang min sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin kanatong tanan. O niya sa dili pa ko manamilit, magpasalamat ta sa Dios, ato siyang pasidunggan o ato siyang pasalamatan sa mga pulong nga ato karong nakatunan. Amahan namong nga Dios nga makagagahom, salamat o Dios sa imong mga pulong, mga mensahe nga imuhang gipaabot kanamo. Ubaning kaming tanan og proteksyon ni sa pangalan ni Ginoo among klimon ang panalangin, kadaog ang kabaguhan, in Jesus name we pray. Amen. Amen. Kini inyong soon Pastor Gideon moingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night sa tanan. Dalaygon ang Dios. Pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay magapagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo
lang, Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan,